Ron! Pa, wa pa gid ka makadawat? Grabe naman sad pa, uy. Pila na katuig ang nakalabay pero hangtod karon imo pagyapong ipanahong nako ang sayop na kong nahimo. Ikapila man ay kong mangayog pa sa ilo ninyong mama. Aron makadawat ka lang sa akong anak. Mama! Dali, nak, dali. Manutas kwarto. Ma, dili day ta love ni Lolo. Ha? Nak, dili, uy. Love tang lolo ni mo. Iya lagi tang pirmi awayon, pi. Kati, anak. Bata ka pa. Dili pa ka makasabot. Pero nak, ayaw ko na una, ha? Ngaway nag-love ni mo, ha? Ako. Love ka, ayuti ka. I love you, Mama. I love you too, anak. Grabe sa danang imong papa, day, uy. Basta bata, damayon man. Dili sa ko makablame niya, day. Grabe mo gud na expectation ni mama na ako kani adtugod. Pero ako lang giguba. Or, basin maong ingon ana siya kalagot hangtod ron. Kay basin maluoy sa siya magtanaw nimo. Kay ikaw rin naning kamot para sa imong anak. Day, ipaunsa pa man sad na niya nako. Nga wala man gyud ganito magparamdam tong tawhana. Og bisan pag na ako'y komunikasyon niya, dili sa kumugukod ato eh. Wato'y ayo. Oh, pangita na laglain. Kadang na ay ayo. Simple. Na, wa pa gyud na sa kung huna-huna, day. Focus lang sa gyud na akong Kathy karon. Mao ba? Uy, kasayang. Nga naman? Sayang lang. Kay naamang gud untay dako kaayo og gusto nimo sa laing department good. Ha? Kinsa man? Si Anthony good. Katong naa na say anak. Pero gibiyaan sa babae kay namabdos og lain. Ha? Uy, dili ko ana, uy. Conflict na ganing daan ang akong life. Unya, mamunit pag yung laing conflict. Nasamot. Buutan man gud si Anthony day. Pas lang sa gyud ko ana, day. Day, naara ba tayo team building nung Sabado? Kuyog ha? Hala, uy. Tanawon lang nako, day, uy. Kuyog, uy. Naunsa man ni siya, uy. Paglingaw-lingaw, sa good panagsa. Suwayan lang nako, day, kung naaba ko'y kabinla ni Kathy. Maayo ka nakakuyog ka, day. Oo, nangita na ko gipabantay niya. Nya, ako rin gisuhulan. Maayo hinuon. Ato ta dito dapit na. Mga unta, kiting paniud to na. Busugan ako, uy. Ay, oh. Yes? Ay, hala. Thank you, Anthony. Ikaw, May. Thanks. Welcome. Biyaan sa tamo, ha. Murag, ay, hala damang gyud ko din hindapita, uy. Uy, day, asa day ka, uy? Ay, anha lang sagod ka. Storya-storya sa mong Anthony, ha. Bye. Day. Ayaw lang kahadlok na ko. May? Ibitad sa kaunsaon. Wa man good. Dili lang ko gusto nga makitaan ta nga kitarang duha nag-istorya-istorya din hi. Kay tingali, unsay una-unaon sa laing kauban nato. Then, let it be. Oh, Anthony. Single ka. Single pod ko. Anthony. Anthony, unsa man gid ay tumong aning imong pagpakig-istorya? Wa lang. Gusto lang ko nga magka-istorya-istorya ta. Kung doon naman kay plano, ayaw na lang please. Prangkahan lang tikandaan ha. Dili pa ko ready. And mas priority na ko ang akong anak karon.
Parehas din prioritisan ako ang akong anak, May. Maubit ang nangita kong partner nga kayang dawaton ang akong anak nga mura na sagid og iya. Pero at the same time, kanas ang ganahan ko. Anthony, Si? Tarong magunas Anthony day, uy. Tida siya pareha sa imong ex nga way ayo. dili na lang ta maghiskot anak day, B. Ang ako manggod ba, kung makigrelasyon kog balik, kana sure na gyud ko nga siya na gyud. Itingalik pasakitan lang ko. Unya, pasakitan sa dang akong anak. Lain na sa nakasaba sa akong papa. Si Anthony gani. Anong di man kaniya? O pagkain mo na suwayan? Unya na. Unya na kung makaila na gyud ko sa imbatasan. Mama, nindo taon-ta no kung napakoy papa. Oh, nganong nakaingon makaanak-nak? Ang, kita man ko sa akong friend sa school. Ngayatot siya sa iyang mama o papa. Unya, happy kay silang tan-aon. Kathy. Nak, kay baw man ka nga love kaayo ka ni mama, di ba? Oo, Nak, bisag wa kay papa pero love kaayo ti ka. pero mas nindot unta man no kung na ako'y papa. Aron duha mong mag-laugh na ako. Kathy, Told you na kana man gud si Cathy day, manghita man gyud nagpapaingon anang idara uy. unya unsaon man nako day, uy. Nga man gini magpakabana iyang amahan niya. Hala uy. Ngano kadto man sad nga naa may willing magpakaamahan? Sige lang gud, sabot-sabot lang gud mo. Parehas bitaw mong gibiyaan. Give it a try lagi. Basin pa daig mo work mo. Day. Salamat. Alasin ko na yung taon. Maka-out na gid ko. Ay, kapuyas akong lawas. Uy. Day, wala lang ko ha. Napakoy lakon. Nag-umra ba? Basin maaptan kong uwan. Sige, Day. Amping. Bye! Si Mama ang nanawag. Hello, Ma? Nak si Cathy gihilantan, purtig idita. Nabalaga na kaayo ko. Nagpurong naman Unsa, Ma? Nak, padali diha. Hato na lang sa doon ng ospital. Sige, Ma. Kinuha ko. Naunsa man ikahanga akong anak. Ayaw lang itaw gitugot ka doon daw itong mahitabo niya. Maluoy ka, Diyos ko. Okay ka? Dili ko okay. Kinahanglan ko magdalik-uli kaya nga akong anak pati ko nung inita. Ha? Oh, mo ba? Dali na. Sakay na lang ako kay... Kauwanon na ba? Tingaling malangay ka. Matod sa doktor. Okay na ang kaimtang sa akong anak. Maayo gani ka negative siya sa dengue. Mau ba? Maayo hinoon. Tod, di ako idang breakfast, Ato ning sawaan. Anthony, naikog na kaayo ko nimo ay. Kung dili pa tungod nimo, dili gid unta nako madali ugda ang akong anak dinhi. Unya karon, nagdapog yung kagpamahaw. Nay, sa ako nang giingon nimo. Seryoso ako sa kong tinguha nimo. Og andam kong magpaabot kung kanus ako nimo dawaton. Anthony. Kathy, nak. Siya akong papa. Ha? Hi, Kati. Nay, dili ako ang tinuod ni mong papa. Pero, pwede ra kayo ko ni mong himuong papa, kung gusto ka. Sure ka? Na, Kathy, hinay-hinay lang. Bago pa kang naayo. Kung ma-okay na cute ka, unya makagawas na ka din, I-treat ka ni Mama sa gawas sa imong paboritong kananan, okay? Naguyab to ni Mos Anthony, May. Ma. Mao pa. Maayong tao. Unsa, Ma? Nakita na mo sa imong papa nga buotan katong tawhana.
Ma, Ay, maayo kinasuroy ka din, eh. May! May! Pa! Oh, Anthony? Liya ka? Unsa ko ng pangutan na ha, oy. At di man naningi mo bisita. Sige na. Ma, naa si Papa Anthony. Kagudgal na ning Kati, uy. Pagpapa naman gid nako. Sige na. Lihok na dayon, May. Oo, pa. May? Oh, naghila ka? Kuan. Luha lang ni Kalipay. Sukad ba sukad nga ako nagipanganak si Kathy. Huwag yung ko makafeel o gaan ni Papa. Karon lang. May, ingnan ko nga gakinhanglan ka na ko. Isaad ako. Dili tigid ka pasagdan. Hasta na si Kati. May, seryoso ko rin mo. Oo niya. Ang mama sa imong anak. Oh, nga naman di siya, Nga, naa naman to'y palaing pamilya. Dili pa rin kasado ato. May, unay mo lang kong sugton ron. Dili gina ko dugay-dugayon. Pakas lang tagid ka. Anthony. Akong gisugot si Anthony. Tungod kay nakita na ko nga sukad lang siya miabot sa akong kinabuhi. Ambot ba? Muragaan na kaayo ang tanan. Og mas doble sad ang kalipay nga akong nakita sa akong anak nga naa na siya Papa. Naapagid siya manghud nga anak ni Anthony. Kay maguwang man lang ubo sa katuig si Kathy. 1 year after, nagpakasal ming Anthony. O karon, naa na sa may umaabot nga anak nga amo na kyud. Dili na lang kutob, dagang salamat, RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni May nga taga-Talamban, Cebu City, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, I do. Ang maong kaagi gibatan do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabara sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapalala.